Nay nangutana nako, Father, unsa may angay buhaton kung mawala ang rehistro sa bunyag? Isip praktikal nga buhaton, mao ni ang mga laka nga angay ninyong buhaton kung mawala ang rehistro ninyo sa bunyag. Number 1, pangitaa ang ubang ebidensya. Kung naay mga dokumento sama sa old baptismal certificate, litrato sa bunyag o mga saksi, halimbawa ginikanan, ninong, ninang, makatabang kini aron mapamatud-an nga nabunyagan ka. Number 2, mangayo og tabang sa parokya. Adto sa simbahan diin ka nabunyagan ug i-explain imong situation. Usahay napadi ay duplicate records o na-transfer ang data sa lain nga archive o sa diocesan office. Number 3, pagpahimo og affidavit o sinumpaang pamatuod nga nabunyagan ka. Kung wala gyud record, pwede maghimo og affidavit of baptism nga pirmahan sa mga saksi, pananglitan, ginikanan, ninong, ninang, nagpamatuod nga nabunyagan ka. Number 4, conditional baptism kung kinahanglan yun. Kung wala gyoy klarong ebidensya o naay pagduha-duha, ang pari mahimong muhatag og conditional baptism. Dili ni siya gitawag nga rebaptism, no? Kung dili giingon lang, if you are not yet baptized, I baptize you. Ginabuhat ni aron masiguro nga nadawat gyud ang sakramento. Mao na ang mga angay nga buhaton kung mawala ang registration nimo or registry sa imong bunyag. Isip pari akong pahinumdom nga ang dokumento importante para sa simbahan kay kinahanglan manggod na siya para sa mga proseso, no, sama sa kasal, para sa kumpil ug uban pa. Panindot sad nga hinumduman nga bisan mawala ang record, ang grasya sa bunyag nga imong nadawat naagihapon. Sa ayaw kabalaka, ang Ginoo more than anything, ang Ginoo wala malimot sa imong bunyag bisan pa malimtan asa nimo nabutang o nawala na ang imong rehistro.